maminyo na unta ko niya itong December 10, 1990 sa akong ika-8 nga uyab. Kaya pag elementary na ko, nakauyab ko sa kauban akong kargador. Kaya hindi ko man namog hatod 3 ka kilometro, butang tong karga, yang napay kargahonon, balik na sa mga tos bukid. Yun na sa mga babae nga nangargasad. Ana, adi, kuyog-kuyog sa mga to. Ana, yan. So, naman sa kong ibog-ibog, 15 anyos, tirahan sa nako, sugot pa saan. Mo ito yung una ko uyab. Pag high school na ko, nakauyab ko 6 kabuok. Na, sa high school. Unya, pag college na, 20 years old naman ko, first year college, 1983, kay 1963 man ko, November 24, 1963. Pag college na ko, March, June, padong na ko mo 1983. Niingon dayon ko kay nagkabuwag na ang high school sad kanang inig bakasyon, buwag mo dayon muna pulihan na sa glain. So mo to pag bakasyon na mo pagka 4th year, buwag na sad mis akong katapusang uyab. Na pag college na, niingon nagyo ko sa kong kaugalingon karon og mangita pa kog uyab, pang menu ay na gid ni. Mupili gyud kog uyab nga akong minyuan. Ana. 20 naman ko. Samo sa bukid basta mo edad nagkag 18, 20, ang ngayon na ka magminyo, nya kamao na ka mangitag kwarta, kamao na ka mangarga, kamao na ka muka muhimog uma, ana, mao na kang mo pabuwak o mo pabungas manggang. Okay na nya ako na naman ko ana, all of the above man ko. Nya eskwela pag yun. Ako na in-graduate, katrabaho, birada yun. Oto nga ako ditong gipili, gistadihan to na akong bayhana, classmate me, nga tanaw na ko, murag nindot man, akong gito parag lingkod, tupad nami, nga sige naming ila-ila, gikan sa June hangtod sa November, wagid ko manguyab. Ako sang gisiguro, wa pagi say uyab. Nya kay naman say uyab. Di wa ko manguyab kay usa sa akong prinsipyo mingon man ko, di ko manguyab sa babae nga naay uyab. Nya pagka November, ingon man siya nako nagbuwag kuno sila. Howdy. Kuan sa ko. ning nanguyab sa kunya. Og iya kong gisugot December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Tungod ato o singbang gabi na first day na sa singgang gabi. Tungod mi ato padong na mi bakasyon, Christmas break. Tungod mi atong kuan kanang bugtong lobby dito sa Gutchanoy building sa CCC sa una, Yosi na nakaron. Dito mi tungod ato, gatanaw mi sa stage nga naay gapasundayag dito nga play nga ang title, Ang Kasal sa Likod sa Simbahan. Dito ko niya gisugot ato. Nya, kaya kay mi, hiusa kay mi, dungan mi graduate pagka 1987, March, nya human trabaho na regular na mi pagka 1988 naghimo na mi sa among nag-joint account na mi kay pobre man pulos na mong ginikanan kami ray mo gastos among simple sang kasal nya kay ako active ko simbahan choir og Legion of Mary so kay nako mga pare gisaaran ako nilang daan og magminyo ka Bradsyan, ay kabalaka, wa kay baya din mutampo pa mig mga litson kami mga pare. Awa na, secured na kay kwato. So, niset na mi og pizza, December 10, 1990. Ana, wa dyo ko'y hunahuna aning magpare. Never gining niabot sa kong hunahuna ang magpare. Ang ako yung focus, magminyo.
ug tuod man pagka unsa gyud pagkaunsa pagka September 1989 na stroke akong papa, half body paralyzed. Motong naingon ko sa akong uyab, pwede di lang sa ta magminyo next year kay mura magbugat. Siya, sige, okay ra gyud, puna na to another year. So December 10, 1991. Igo yun na na-relax na ko the following year, 1990. Sus, pagka December, pagka November 1990, niagi ba tong bagyong Ruping din muragwa to din mo agi, no? Dito agi. Basta dito sa Cebu, grabe itong pagkaguba. Ang akong balay nga gitukod-tukod para tato namo babaw o gubos ang kuan na igos bagyo na ground zero. Pagkabungkag sa balay niya akong papa paralyzed pa, murag di nako wala nako sa kuan, wala nako sa hunahuna nga magminyo. Motong ningon ko niya indefinite postponement, 14 yang laguta. Abi niyang nanako ilain, ang iyang accusation nga nanako ilain. Kay ko nagon mi pito nagon mi katuig. Ni siya na kailain, di ni imong kinaiya nga moatras og kaning kalisod. Kaila ko nimo, di ka mahadlok ani niya. Kita guys, una estudyante patawa tay hapit kwarta. Okay manggani karon na noong pulos na ta regular sa tong trabaho, din agi ni rason ani nga hadlok ka nanadyo kay lain. Nakuha lagi ko'y lain, isa to prove na wa kay lain, minyo ta. Minyo or buwag. Sige kog hilak, tulo ka adlaw dyan ko sige atubang niya o tulo ka gabi, sige kog hilak, di lang minyo, di lang buwag. Nya kay pag ikatulo na, di naman gid siya mo sugot, isok mo dyan kay siya, gahilak sa siya. Nagsige na ko gunahon na dito na ko nisugod og konsultas Ginoo. Lord, unsa man lahoson nako lamdagi ko kay murag wa na ko kauna kay perti man gina kong gugmahan niya, super in love man gyud ko niya gyud lagi hangtod gyud ni karon. Wala. Ang nahitabo, ang lamdag sa Ginoo nako, andam bakang mupuyo or kuyog sa usa ka babae na dili mo tuon nimo. Nga imong gisultihas tinuod, gahilak na gikang nisultis tinuod, dili mo tuon nimo. Nakubitaw no? Ang sikap muslanan nga ang akong gisulti tinuod, naghilak na gani kong gasulti, di man mo tuon ako. Niingon ko, sige, akong gidawat alas 8 gabi December 27, alas 8 gabi brown out pa tong tibuok Cebu, ngit-ngit pa kayo kay bago pang nahumang Ruping. Akong gidawat ang buwag. Pag-ingon ako, sige, buwag lang. Nikurog ang akong ngabil. Diari. Sige, buwag lang. Di ko kato niya. Dito man dapit sa Danau. Ang ilang boarding house, kanang Mitsumi. Kaya anang sa trabaho sa Mitsumi. Nya nanay boarding house, unahas Mitsumi. Nga na second floor, na Miranda diha. Hangtod karon naa pa na. Muna inigagin ako ng lugar na mo, tanaw dyan ko ng Miranda. Kana ba ano ba? Kanang iya mo nagteris ba? Utan, audio kay diha mo may istorya, diha mo may nagkabuwag. Alas 8 gabi Pag naog na ko sa silong, gaatan kong sakyanan, ang nasa kong unahuna, maghikog ko. Maghikog yun ko. Nako ipakita na ko nimo nga tininuod ding ako, magpakamatay ko karong gabi una. Nya kanang Danau mga sakyanan basta magabi mura na nagmulupad pati kusuga kay magdali na sila nya mingaw ng daan, magdali na aron makapasahiro pag yun. So gasigi ko
Galingkod ko, kada na imusod, muirog ko pa doon sa pultahan. Kada na imusod, irog ko dapat pultahan. Hangtod na extension, ato ko lingkod sa extension. Kaya akong gusto nga, ikagi atong may dapit sa may Compostela, na amna day mingaw kayo, mga nipa, nga na murag bridge ba? Bridge nga, mubo ra sa kayo railing, na kung inigdulhog biya sa kanan, anak kong buambak, hugo nga to sobos, malinaw ang tanan. Na sus karon kusog na kayo sakyanan padung lagi nga to ako buwana desidido na dyan kumuambak na masinilamdag sa kumunahuna nga ningon ug muambak ka kinsa may muatiman sa imong papa paralyzed ra ba to nya kay ako papas boy man ko pinangga makay na ko kong papa ako bitaw no kinsa may mo pakaong papa nako sige Lord inig kaayo na lang papa maghiko ko. Wa ko madayo gamba. Sus, swertiha. Wa gyud maayos papa. Wa gyud maayo. Pagka 1992, napuna na no sa akong maguwang, nahuog sa akong hagdanan, na-paralyze na sad. Karo duha na ko ang paralyze, kinsa pa'y makahikog ana. O mo dito hinungdan kato ding mong kasakit, gaportig yung sakita sa akong gibati. Mao dito hinungdan nagi-ship sa Ginoo aron ang akong tumong moabli ba ang laing avenue sa bukasyon ang pagkapari. So nahitabo ni 1990 na akong magguwang 1992 na paralyzed pagka 1995 nisuod ko sa seminaryo. Gibiyaan ako ang duha ka paralyzed. Yan. Naingon dayos dili to pag-ikas na-relax naman ko sa kasakit nangita na ko kinabuhi nga pirmi yung naikasakit ako mura ang pagkapari gitingali ana mo to natukos pagkapari ingos papa nya dong musuod ka sa pagkapari kisa may mo pakaon na mo nako ingon man Ginoo pa nga siya rin mag-igo God will provide. Reklamo mas papa pagsuon ako seminaryo o kuan kana ganing June 13, 1995 pagka August 28 sumad karon patay na yun. Nako nga no bita reklamo ka da patay no. Di bitahin namatay si papa kay 6 years na siya nga half body paralyzed niya giatake siya Mayo pagwaan na nako namatay. Mga kasakit ni siya nga ning resulta nga niya na korona ning kinabuhian. Niya pagka-ordain ako pagkapare 2004 June 22, 2004 pagka November gitawagan ko sa bana atong akong uyab sa una nga ako'y pabunyagon sa ilang ikatulong anak. Wa jud ko magdumil dito ko sa UST ato bay. Ditso jud ko lupad nga resibo gigas airport ditso jud ko sa simbahan aron mo bunyag. Ya pagbunyag na ko dito wa nami magkita sugod 1990 sunod na mong kita 2004. Sus, excited kay ko. Ya, pagtanaw na ko, okay ramang gapon kayo, may mang pagkaamping. Pero pag doon na ako sa bata, ang unang buhatos pare ana, badlisan man na, kurusan man ang agtang no, anang gidawat ka, pinaagi sa timaan sa cross. Pag doon gid nako siya may gakugos. Akong pagkuros nako, nakaana jud ko sa kong hunahuna ba nako sus ako gid unta ni. Astilan. Pero wala ko nagbalyo, anak. Wala ko nagbalyo. Karon suod na kay may niya, o sa iyang bana, o sa iyang mga anak. Nakuha rin na balang ka po sa anak ka, no? Hawa na lang sa ko. Sakit ng hawak. Ang kasubo,
mahimo gid ng kalipay. Nya dili lang ikaray lipayon, mahimo sa kang agent of happiness. O na pa may daghang kasubo nga akong giagian nga mas grabe pa niya akong gisulti ninyo, mao na ang resulta karon tingali gigamit ko sa Ginoo gamay aron makahatag ninyo ginagmayng kalipay. Di ba? Ana ra na siya. Mao na magsige mo pa-picture nako, pa-picture mingon din ko wala mo kibaw. Bunga gini sa akong mga kasakit. Ana. Kesa una wa man gyud magpa-picture nako. Wow. Ako magsigig sa liutot mi pa-picture ta pa-picture. Karon wa sige nagpa-picture nangailad ra mo eh. Napagi mo adto na ko nga sa parokya magsige la pa diroy kagwapo gid nimo nako sakto ba ka ni sa kabuot no. Makapangutana ko sa pero sige lang na pagbuot sa Ginoo. Ikatulo mahuban ba ka tani ka alas 5 no. Adi lang napa may unsa oras pa. Uy, napali 1 hour eh. 1 hour pa? Oh, sige, kahuman po tani. Ikatulo, bulahan ang mga mapaubsanon kay maila ang tibuo yuta. Sige, di lang ko mangutana ani kay para di madugay. Kinsa maning mapaubsanon? Ang mapaubsanon maunang tao nga magsigi ragyog dawat way reklamo. Paubos ba? Humility. Kay matod pas mga etymological analysis aning pulungang humility from the word, sa di ba? Humos, Latin word. Humos or humos, unya ang iya ng meaning sa ato yuta or soil. Niya kanang yuta, di amna subos. Tanawang yuta, di ba mudawat lagi na, bisag kung sa imong ibutang, hugaw, limpyo, plastic, bisag kung sa, iya ginang dawaton. Kanya dili pag gina siya mudawat lang, iya pag ginang ampingan. Ngunang di siya magsigig lihok-lihok, panagsar gina mulinog ang yuta, para ni karon nganong nabutang man nga structure kay niya may yuta nga stable niya wa maglihok-lihok muna naka-relax ta karon pero iniglino gani hibaw jud ko alibok yung burog panagan stable pasabot kung ako mudawat ko nimo nga mapaubsanon maging sino ka man nothing gonna change my love for you. Yeah. O mo na gibasihan mapaubsanong pagdinawatay sa bana o sa asawa. Inikasal, tanawar ako na kung sa inyong gidawat, inikasal ba? Kung sa inyong gisulti, kani, moingon na dyan ko, mo challenge ko, kisay mo dool dire nga nakamemorize pa, kung sa inyong gisulti, nga magdungan mo sulti pagkasal. Dire, babae o, abisa kinsa ninyo, basta katubang inyong panaad, bas kami nyoon. Di na. I-recite diri palihok. Kay para nako, one of the best commitment of acceptance kana yung panaad kami nyoon. Kaya nga rin. Unsa na mamuwa na mamu kahinumbong. May panoming mga oh, dara. Ali, Brad. Brad. Awa, ha? Kani, nagahilak na guys siya sa iyang panaad. Brother, ay taon. Muna akong girecite, ginumrais, ginakuni, itugot Ginoo, na kami magkahiusa sa kasing-kasing o gunahuna, sa kalipay o sa kasakit, sa kapiskay o sa mayong panglawas,
Umay na ba? Kasakit din. Kasakit og sa kalipay. Sa mayong kasal o kahumugaway o kapitos. Till death do us part. Okay, Kevin. Salamat kayo. Tanawa, di ba nagkasayop-sayop? Di, saya na itong karato. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo maayo utan sa kahamugaway ug sa kapitos sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. In English, grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better, for worse, in sickness, in health, for richer, for poorer, till death do us part. Maunay makapastable, wa na kinahanglan na ang divorce. Para ranas mga pagarbuhon ang divorce. Pero sa mga mapaubsanon, wa na kinahanglan na kay for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ta mga matay, mahuman atong panaw dinis kalibutan. My hope is in heaven. Magbuwag ta inig kamatay. Ana, natagaan ta mo og sampol. Kung ang imong bana pagkahuman ninyog minyo, purtig yung buutana, tanang sweldo ihatagid nimo, tanang kinitaan ikagi nagkupot. After 10 years, manager na siya sa kumpanya, din agyod mo rimit ni mo sa kwarta. Masuko ka, dili. Yawan on ka. Ay, kasuko. Nga naman, kay pagsaad ni mo dito simbahan for richer or for poorer. Katong magsige pa siya, remit ni mo siyang sweldo, mo to'y gitawag og richer. Karon kay lahi naman yung girimitan, ang inyo namang silingan yung girimitan, poorer. Di ba? O niya, ikaw niya pader, sakit bang kayo na pader? Aw kadto tingaling panahon nga ikaw iya pang sige uli siya sayo, kisan dayon ka, layog-layogon dayon ka, kuot-kuoton dayon ka, nindot ka ito. Ano? Pero karon lain na may iyang gikuot-kuot ang silingan naman. Sakit na sana siya. Di ba? Yan nga ka for better or for worse. Di ba? Ana. Tanawa. Dang tanag mga 30 katuig. Anha na gina nimo. Labi nagmag-agas ng laway. Mag-ana na. Ingon din ka, in sickness and in health. Imo na siyang limpuhan, sus, ding animal. Sa may paniglawas, lain ang nakapahimos. Karong niya, mag-agas na lang iyang kaugalingong hugaw, ako na tayo tiglimpyo, pero in sickness and in health, may ratag mauna kagkamatay. Ano mo na ginasila? Mo na humility. Maunay makapahiusa sa panaw natos kalibutan. Kay guay pag dinawatay, gitawag na sa atong sacramental nga term, communion. Ang simbahan is a communion of the faithful. Ang BEC is a communion of the faithful. Unsaon na to pag communion o di ta magdinawatay sa tanan yung aspeto, we need to be humble. Humble. Sige, lingay mong tupad. Ingna siya sugod karon. Sige na yan.
nasugod karon din ajud ko mo reklamo nimo. Nindot yun na isulti sa mga bana o asawa, mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak, nawa ang communion sa ginikanan o mga anak, kaya mga ginikanan siging yaw-yaw sa mga anak, kana manggong yaw-yaw, kanang pangasaba, makapawagtang na sa ilang koneksyon dihan nimo. Kamo mga asawa, yaw-yawa na nimo imong bana, maputol dayon ang inyong koneksyon. Kay matod pa sa psychology, na psychologist man niya. No? Oh. Inigsulti ni mo negative so sa katao, musira din ang iyang mga windows and doors. Muna magsigi kag sulti, mura na lang kang nakigsultig bungbong, naglurat ang mata, wa na'y nisod. Kay sirado na ang mga pultahan sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Pero gimo na siyang tagaan o love, acceptance, forgiveness, understanding, labi nagpirmi nimong padunggon, maging sino ka man, mamahalin kita. Mga abli na ang tanan o magtaghoy-taghoy na siyang maglakaw siya. So sana all, sana all. Sana all. Ana na siya. Una, kamo mga asawa, kung ang inyong bana di na maminaw ninyo, ayaw mo pagsigig yaw-yaw. Paminawa siya. Siya mo ipaminawa. Kay magsigi ni kagyaw-yaw niya, musamot na ginang din ana maminaw. Asam na siya pa doon, at to sa cellphone. Yan mo, text na siya dito siyang cellphone, yan ang imayde. Imayde ba'y tawagan na? Okay ba? Kana bang imo i-post ba? Hasol ning makakuyog tagplakang guba. Alingog-ngog kaayo. Ayaw na i-post ana. Yang katong iya mga friends nga nag-monitor niya, maingon mo sa to, nganong mag-antos man kanang plakang guba nga niya may brand new. Nindot panig music. Sa sus, naapalan di ay, bisag unsa ka mahal, akong bayran. Diyan motiv na to, motiks man sa tugbaw, sigon, nganong mubayad man ka, nga libre man eh. Oh. So na, pare, sige hagyaw-yaw sa parishioner, niya inig-report sa obispo, di pag yung paminaw, na, motiks kaya po na. May pagwa na lang ko nagpare. Sabi tao, daghan ba yamin nangandoy ni mo? Ano masaka pa din? Ahat man kapagkapare, nga daghan man daming nangandoy yung tanim mo. Ana, sa sus na adiyay, kay bawo pa lang ko. Kanindot gidunta. Siya, oh, dan na, nag-text na ni mo ang musa. Ana rin, may buong lang obispo, mukalit lang kawagdang sa parokya. Na to na dito. So na technique, practice humility, and we can destroy all attacks and bandages of Satan. Kanang imong anak nagiharian na siyawa, sige hila naghigugma, matangtang na. Mo na gigamit ni Mama Mary to destroy Satan totally on this earth, ang iyang profound humility.